presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kinigapon ninyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanong mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mahigala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Juvie. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan nga ito magtatampo si Juvie. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga may pagkalabad usahay. Kanang mukalit laglikoy ang utok ba? Abi ni mugtarong pero ay, di ay. Pero aron niyo masabtan ang akong sugilano, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Didto sa atong lagkaw, ako misusi, ako miduan, nagpabilin sa gihap. Huy, Mari. Ah. Unong sa Maria. Nga naman? Mariwa ka mo apil anang tawag ng halhalan? Kasi halhalan, Mari, uy. Matud ko, wa ka ba mo apil anang tawag ng halhalan? Tanghalan, Mari, dili halhalan, Mari. Ay, dito man na sa Manila, kanang tawag ng tanghalan. Diri sa ato, lain po, tawag ng halhalan. Anong halhalan man diri? Ay, para manggura sa mga taong naghalhal. Naghalhal? O, parehas pa ni Punso. May apil og siging contest, wa kadaog. Nga naman? Naghalhal man lang. Ha? Buot ko'y pasabot. Ako naghalhal sa ko. Ay, wa, uy. Huwag man kumusulti, anak, Mari. Mari, pagtarong, Mari, ha? Ay, si Mari Baya, uy. Di ko din siya mudawat og joke-joke. Ay, Joke ng naong mo. Sa may tuyo ni mo, may ani magyug ka. Aron mangita lang jud kag bikil na ako. dili, Mari, uy. Nangutana na lang gud ko ba kung mangutang ka ba? Sa? Wa! Aw, naamanggod ko'y amiga ba nga, magpautang ba? Niya, mupadagan siya din magpadagan siya. Abi, manggod na ako, nagpautang pagka din ba sa inyo. Mao nangutana ko ni mo. Kaya wa man ka, basin gusto ka nga mangutang, Mari, ipaapilti ka sa lista. Sige, Mari. Pila may tubo, anak, Mari. Wa! Kaparaw ni mo. Naghalhal ba ka? Inahak ni mo. Mubaos magkakakidort ni mo. Wasan! Dahil ba? Ay, dahil ako sa dano. Usap-usap sa kuwan eh. Sana ikaon mo? Original ko ni nga kamuti ngon si Bambina. Nga, ade, luka lang ng kamuti na. Bambina. Luka na, mga talag, gutungan ako din. Uy, unsa man taon ning sudan na imong gipalit, soy. Makapa-high blood man ni, soy. Sa taon, ay, di pa na baboy. Dili lagi. Mabitang ma-high blood tayo, hindi ka di man nilitsyon. Tauan ka to. Tuanan bitaw. Unsa ba, soy? Ay! Karaan mo style. Uy, nun sa mga. Dili mo saka kung duguan ni, pero akong sugar, madayabiti ko ani, soy. Sabo di, ay, gibitik ko taon. Ulos pa nitam isod ana, oy, napay halo-halo, ice cream. Napay, sus, ang halo-halo na ice cream gibutang. Patay sa muta kong diabetes. Pila sugar ni mo di, ay. Di baligya akong sugar. Pare, ay! Ay, paragaba taon. Paragaba ba ni mo ba? Naunsa ba ito? Kamukha na?
Di ayaw, ako rin ka na. Dami ako isuwa. Papalit og bulad. Samot! Sao na lang, batos kid niya ng bulad. Ay, padakaro ni bala na to, senador! Bungot kas ito eh. Waki mercy. Waki dirt. Dong. Uy. Ayaw sa katog. Isira sa tong gate dito sa kawas. Ano sarado na? Ha? Ang pultahan sa luyo. Sa may kusina ba? Nasira na to? Sira na. Ay, ang bintana. Nasira na to. Ano sira na? Ay, ang katong pikas pultahan. Nasira na. Sira na lagi! Unsa nang malaywa pa masira? Imong babaw, ang masira! Wa nasira. Ma, ako ginanaahawa kay batasan da. Waki mercy. Waki mercy. Ako kuan na di asoyhan. Lagot ako ni bala. Anong samantaon ka? Ay, bisa betul to. Nagya po rin yung takot paldiro. Bray, takop sa kaldiro. Ay, pagbuot. Gusto ka usbat ka, ha? Tingog! Ay, patugtog da yun. Ay, sus. Ha? Likoy dyan kag utok da. Ano ni, uy? Katugro ni ron. Sige, sige. Usbat ka ron! Makalagot ni akong bana, makikistorya kong tarong, mukalit laglikoy ang utok, makasapot kaayo. Unya. Pre. Pasensya na gyud kayo, pre, ha? Huwag gyud ko ilay kadalit. Kanira gyud, pre. Gayo na pre. State side nga binaw. O red wine. State side ni pre. Ang local ni nagdapagpana. Pero kani kay Tirador man. Ay, red wine eh. Wala. Na state side man eh. Ha? Tirador Brande. Nga? Tirador Brande. Ako yawa po na bida. Ang dami tirador. Bida kay tirador brande. Mao di eh. Yawa sa nga. Sige, inom ta. Kay dugay na to magkainom. Oy, tagsa na mo ta magkita taon, pre. Bitaw pre. Sabi na ko, magkita na tayo si Malas Nanta pre. Posible ka na pre. Palayos ako mga classmates sa una. Kita rin Pasko. Reunion man. Sige lang, mag-reunion. Kita mo reunion. Sige. Kay, mo na kabilin sa imuhang maestro. Sa mong maestro ba? Nauna ba? Mo nagkabilin sa mong maestro. Mga kami mga classmates, kinahanglan reunion. Sa una, pagbuwag na mo, kanta may farewell to you, my friend. Dahil bitaw ko no, sa una bitaw ko no, mag-reunion mo na sila. Kay, kada tuig, mga sikat man sila. Daghan sila kwarta. Labi na Richard Nabaha, ha? Pauwi mo gastos tanan silang reunion. Kagiya bag mga Sumaya Anastisa. Ninduta ko rin nila, pre. Nindot kayo. May sulti niya. Pag edad ko niya 40, ato din sila sa mga kanang kalibunan ko na ato. Ito sila mag-reunion. Ninduta ko na, pre. Pag edad na sila 5, ingon na inom amo maestro nga, sa reunion ta ato sa night bikini bar hang katong nga lami kay mga babae dito nga manindot kayo. Nya. Ato din ta sa pag-edad sa Sinti. Ingon na mo maestro. Mag-reunion ta. Ato sa night na bikini bar ha. Nandag ko i-discount ang mga senior citizen dito. Oye, pre. Discount na ka pre. Oye, pre. Pag-edad na lang 65, hagad sa maestro. Reunion ta. Ato ta mag-bikini bar. Ato ta sa night bikini bar. Ay libre rito ang wheelchair. Wow, good. Hasta wheelchair, libre? Pre, pag-edad lang sinta, mga ngato sa 35, reunion ka pa sila. Reunion ta. Ato ta reunion sa night bikini bar. Kay nindot kayo dito. Wag yun ako suod dito. Sitoy. Ahak mga pre. Wag sa suod kay giangungon naman. Limot na sila tandaan nga dito sila mag-reunion perme. Lagi. Ay, klaro. Tawanan kayo. Tagay, pre. Tagay! Baso. Tagay! Asa naman yung tawhana? Ay, gabi naman kaayo. Pagkit mauli. Asa ka to ni hapit ay. Hiliko tingalis ilang iko. Ug misimangs ilang imang. Pantay kagim sa suya ka. Makakita gani ko gamay ebidensya ron nga may babae ka. Makakita kag dili ka sa garang hitabo. Maglakaw jud kang mag-atras. Di mo to Mahimo gid na. Kay lubago na kong liog atong animal.
Basta magbinuang ni nako, lubago na kong liog hangtod ng iyang naong adto na mga tubang sa iyang buko-buko. Mahitabo lang, mahitabo. Bantay ka lagi sa suya ka. Ako ba gini? Nga nakita ko daw dili ka. Uy, ini ano kasama? Sabi na ako din ako tultula. Tultula na tayo. Maayo! Naganggang dia. Gang, abli gang. Ayo! Hubog lagi ka. Ha? Diin ka, gikan di ay. Hubog ba eh? Hubog na nani di ay. Kata-kanta, hubog na. Klaro anang hubog ka. Sumae mo linaktan. Di pa yung kamuang kong hubog ka. Ay, hubog tao, hubog di ko. Di ko kabot di sa ato. Hubog lagi ka. Dili ko hubog. Sa'yo di siya mo kang hubog ko, bebe. Kung dili ka hubog sa ato pa, nagbinuang na ka sa atong kaminyuon. Bida ko taong taka lang ka, eh. Kung mapataka, soy. May ebidensya ko, soy. Ha? Bidi siya? O sabi, bidi siya di ma, bebe, sulti. Okay, sige, paminaw ha. Una sa tanan, nganong gitawag ko ni mo gang. Di mo na mo isagad di mo itawag nako. Mag-direct ka nako. Kuan kining, mauro bitaw na, inday o gang, mauro. Nasa ka diyo, daya, kadyo gang ha. Nakong o, gang o. Kana mo. Aya! May kaikin ni paduol. Di ko maglisod og kuan ni mo hapak ni mo. Sakita do. Ikaduha, soy. Laing ebidensya nga hubog ka. O sabi, be. Asa ka nanuktok. Itong boy. Unya ato nang bay imong gituktok. Kisa na bay. Dili na bay. Usa na ha? Usa na diya? Kisa mo na yung pultahan, be. Pultahan na sa CR sa tong silingan. Oo. Ubo mo dito. Sige, so diha. Aron mapatyan ka ni nang sita. Bag-o ra ba tong misud sinang sita diha? Oo. Oh. Hala, sige patay ka. Nigawas ng sita. Nakawas na. Unsa man ka? Bulabog ka man kaayo. Sorry nung sita. Yung CR? Abi na ko amo ang bay. Bay si mong mata. Amo man ni CR. Kung sa mga kayo, pipi ka? Ay kwanggol. Muta na pa ka. Ay, grabe! Muta na pa ka kung nag-unsa ko diha. Nag-CR man na. Nag-CR na. Dugay- Siyempre, mangihi. Dugay gawas. Natural. Nag-ilis pa man kong napkin. Bungot ito ay... Dan-ara ko na sa suod sa CR ng sita. Dan-ana siya sa suod ng Oo niya. Saan man na nako siya? lugusan na ng. Bida. Minutos ba? Tara. Tsa, huwasan ka man laging parawa ka. Oh! Ay, Lingkod diha. Ay, sigbarag-barag diha. Lingkod. Mula sa kwarto day kay kauto na kay ko. Lingkod diha! Malingkod ta? Ay, lingkod. Karon diin ka. Nganong nahubog ka, diin ka. Tural mag-inom, yun mo nahubog. Aso kita nag-inom na di mahubog. Minom ka rin na ito, mahubog siya. Dili tanan nga niinom nahubog. Dili tanan inom hubog. Ay kog kabuangi. Tubagang akong pangutana. Diin ka niinom nganong nahubog ka. Ay, kami silang pratikpang. Ay, kita kami dito. Kami Pedro na ko si... Unya, nganong niinom ang kangumananghid nako? Di ba nagsabot naman ta ana, soy? Saan nga, saan ko panang hindi mo ka nga, muli pa rin ko niya sa ato, buno man ang manok ni Nanik, nabaro ng bukig tingin ka buno. Hindi ka man, balik, bagi ko din kabuno man. Nya, usa di ay mao ginayangay nimong buhaton unta. Balik ko rin sa Basta may gusto nimo nga magbalik-balik ka? Ha? Nga magbalik-balik ka or magubuta? Ay, ito sa nista. Ay, style ko. Style mo ka. Ay, patay pa na ganina radyo ko nakamatikod ang litchi, uy. Ano naman, ha? Kanang pagsibihin yung mugsangpit na ko, gang? Ha? Kinsa man gid ng bayhan nga gisigihan ni mugsangpit, ana? Kanang gang, kinsa nas gang? Ikaw na, gang. Ay, kukatika, ayaw ko buang nga, good. Kay dili gang imong tawag nako. Unsa ni taon mo sa, ha? Ay, kung ingnan na unsa ko, ha? Ikaw mo akong pangutan-on kung ngano og naunsa ka, ha? Na mabay ka, ha? Oh, wow, uy, mabuhay ko to. Maka ka sa kapa! Daan bagyo ko. Ha? Ay. Uy ka, karaan kay imong reaksyon, ha? Uwahi. Di ka musulti na kung kinsa ng bayhan na, soy, ay nagyud pagdahom nga mamaayo pa akong buot nimo, ha? Kasabot ka, ha? Uy. Ug mahitabo gani, nga wala ko'y maayong buot nimo, akong tambag nimo, soy, mas may pagmulayas na lang ka dinhi. Ayo na, dahil jubi, pida sa din. Layas na lang.
Kay mahimog yung impyerno imong kinabuhi uban ako, soy. Agang audan. Agang na sa mo. Di ka mutok ang kisa ng bayanan, di ka mutok ang kisa ng gang. Da. Ay! Mao ni akong problema kung unsaon ko ni akong bana kay pirmi yung masipyat. Duda ko babae gid ni siya, may babae ni ug kanang bayhana mo nagisigihan niyag tawag ugang. Kay karon naman mahitabo nga iya kong gitawag ugang nga unta dahil ra man gyud isang pit nga nako. So mao ni akong problema, mabunog gyud ning tawhanan nako. Unsa kong buhaton? Palayason ko lang ni siya kay mabunog naman ni uban nako. Unsa man og kamo ang pasultihon? Juvie. Thank you, Lord. May Salamat adlaw sa sa tanan, tanan. Lord. Mama Mary, salamat sa mapagapo. Bam! Morning! Hello! Oh, nya, Ate Jijil! Yes, Kuya Alan! Kuya Alan, salamat kayo. Taas kay energy na ito. Kaya nakainom tag Don Pepe Dark Chocolate niya para sa mga bata. Taas ang energy nila kaya niinom sila Don Pepe. Oo, salamat kay Dayo. Diyan, sa tanan to mga kaigsunan, ha? Nga minom og Don Pipi mga bata. Inom yun mo Don Pipi tabliyaw niya. Opo, ugum-ugum, ugubinye, may espesyal. Paulitos, macaroni crunch, og tasty fish cracker. Muna the best kin natong imnon niya. Kamumuna ko ang inyong imnon. Mao ang ato ang kaping matapa nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. Muna nindot kayo na itong imnon, ha? Said Panyawan Coffee Mix para paningto ta. Dro, kung saan may shout out, Dro? Shout out ni Peter Dihos, oy. Sige. Oh, shout out sa taga Campo 4 no, Konsyal Melvin Casio og DC Casio og ni Muriel Casio og sa tanang taga Campo 4, advance happy fiesta kaniyong tanan. Bantay-bantay ta diha sa Campo 4 ha kay daghan kay mga landslide diha. Sige maguguhan mao na nga. Humo kay itong mga yuta mo na magka-landslide diha. Ta. Sa tanang mga tao ni former Kapitan June Ramos kung nabuhat siya Miguel Puliar Fertilizer, good morning ni Breakup. Sa mga tao po ni Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito og ni Ma'am Shin sa iyang Bromwich Beach, good morning nyo diha. Sa Bromwich Beach na diha ang nindot kay Metroho limpyo ang impo di may opisina kung ipatrabaho ni mo sa Bromwich Beach. I-type lang na diha sa Facebook, makita rin mo kung unsay buhaton sa Bromwich Beach sa inyong panimay. Sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnarcio, Ricky Asnarcio, Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araraw, nga ang iyang gipagamit sa mga tao ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. Labi na yun sa opisina ni Kuya Lester Daan o ni Kuya Francis Paris diyan sa Cebu City. Lester Daan mo na anak ni Nitiban. Kailan naman taana. Ang isang opisina nila ang iyang gipagamit ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Ma'am? Okay, og ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutas ug sugar. Ingon man kanang mga bukol-bukol nato sa atong kalawasan. Ato nang imlan og Said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ining paniudto nimo mao gihapon, usa gihapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Masab gihapon sa gabi, sa di pa ka makaon sa imong panihapon. Inom na po daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok. Tungod kay doon na makatambal anang atong gibati aning kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Sa tanan mo na itong makisunan ng bigamit sa to ang Sedlin Mituel. Thank you yung kayo nyo tanan ka muna sayon ko nun sa kapitubo nga itong Sedlin Mituel nga tinuod mo. Huwag tayo sa panood, pamaol, panagit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kutong sa kabataan, ilikay pagyunta sa ringgi kung mga haplas
basta sa to ang Sid Limited Oil nga narama palit sa butika, di ba, Edwin? Inuna sa butika na kita makapalit. Butika Pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangit tayo pang Panyawan Herbal. Yung niya makita lang tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika, kay natas kabukiran nagpuyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay the best kayo niya. Pasalamatan sa ni nato ato mga suod nga mahigala nga ang ilang mga tao gipagamit sa ato ang Sid Limited Oil sama sa iking binding and roof installation ni Sir Ariel. Salamat kay nimo diha Sir Ariel og ni Bro Joel diha sa Bien Aqua nga mo'y manager na to siya si Bro Joel sa Bien Aqua Refilling Station. Salamat kay nimo diha bro. Labi na gyud sa mga tao ni Bangis Sinaw Dishwashing Liquid ni Kuya Ricky Bangis Garing nga mo'y bangis sa hugaw sinaw pa subaw. Ang ilang mga tao gipagamit sa to ang Sid Limited Oil. Thank you yung kayo ni Tanan. Salamat kayo. Kuya Bam, asa ka ba? May buntag! Mr. Sammy Lauron, and Ma'am Merna Oh, Lauron. Sir Sammy, kumusta ka diha, sir? Summer Shoes, Baledulit Karkar, kumusta ka mo? Ang imuhang mga staff diha sa imuhang factory. Ayaw ka mo kalimot ha, ilabi na sa imuhang nga mga aid o imo mga crew dito sa imong tindahan. Salamat kayo nga masabsi. Ay, kumusta dito si Honorable Mayor Patrick Marcina siya sa Karkar? Mayor, wa pa ko ka-update. Sir Julie, Mayor Julie Flores, di ba? Barili, yes. Wa pa ko ka-update Mayor Patrick katong regarding sa Corpus for Christ kay siya monggoy leader di Karkara. Tawag raw niya ako, no? Ingom na sab kanimo di na Galo Conseliado, Wilson Aliganga, Adonis Lim de Carlos, thank you sa GCash, thank you. Algir Mag-Usara og Marimar Quizon, Lusut Balianga, Misamis Occidental. Ayaw ka mo kalimot ha? Celebrity Kotik Beauty Soap sa atong pagpangaligo. Ay, mintino na ito kini paggamit tungod kay nining maong Celebrity Kotik Beauty Soap. Magpabilin kitang batanon. Younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Celebrity Kotik Beauty Soap, aduna sa natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Tanawa ko na ni panami ni mo. Wa ba yung murag pugis-pugis, murag apa, murag katul-katul. Doon na ba kay lagom-lagom, doon na ba kay whiteheads or blackheads? Celebrity Kotik Beauty Soap. Mga tayo na lamang sa butika para original ang ato mapalit, ha? Mas maayusan nga makita ni mo doon ay silyo diya sa iyang sudlanan, Sid Marketing. Thank you. Unya ako sa pasalamatan si Cons Dondon Salazar nga diha sa Bukyol. Salamat kay nimo Cons Dondon Salazar. Thank you kayo sa iyong mga katawhan po diha. Unya mga igala kini tuksin mao ni budaot sa blood cells sa lawas sa tao. Ang atong blood cells importante kay mao ni tigatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Unya ang daoton na ning tuksin mao ang atong blood cells, ang cover of puto sa atong blood cells. Ini kadaotan ang sticky bulapot ang atong dugo mao na nga mag-full blood circulation ka tungod niya ng hitabua masakit kag daghang mga major nga sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst ug ban pa natong balatian mao nang kinahanglan gyud ka mo inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay ang G-Detox Plus Herbal Capsule usa ka natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga may makabrigon sa atong vital organs, aprobado ni sa FDA registration number FRH 0715 busa kung gusto ka muwagtang ka ng mga tuksin sa imong kalawasan nga mainungdan sa imong balatian o garon ligon gyud kanunay atong vital organs inom gyud ta matag adlaw G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog kay number 1 kining mutangtang sa tuksin sa atuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito kadlaw galyat. Sinday Juby Ate Pres. Juby. Oh, actually Sinday Juby Ate Pres. Iyang bana, murag na hibong siya ba kay nausab tinawagan man. Ang iyang bana, gang na ba'y tawag niya sa iyang asawa nga si Juby. Ibis, dair na to. Nagang. Pero para nako Ate Pres, kanang murag normal rin siguro na, no? Langga. Dili man daingon nga kanang angay kang... Dili, kay aday uban asawa magduda man. Oh, di ba? Di sa man kay inyong panalitan to ganay dayo ugdong. Nya mausab. Magduda jud. Magduda jud. Di ba? Oh, matino na magduda. Mausab ra masag magkainom siya. Masin.
Unya ang ako sang kaibudngan kay basta Kanang na kay uyab niya na kay asawa, parehas alag ang imong itawag Ito, no? niya para Pero dili tanan, ka mabunggo. langga na. Oo, Langga. langga gyapon ang Itawan nimo. Langga. Kana. Day, langga. Kana na lang. Ay, ikaw sa basta mga sa taon ni Bugsay pangan. Pangan yung bana. Dro, kisay pangan yung bana, Dro. Ha? Kisay pangan to ate yung bana. Nga, kisay pangan na to, eh. Tingal- Sasoy. Sasoy? Dili, Sasoy. Dili ang bana ba ni Juvie? Aba na Jobe. Ang bana Joby, si Sasoy. Sasoy, gid ay. Sasoy. Ay, Joby. Oh. Sasoy. Abi na ko Soy, si... kabasoy ba? Abi na ko si Dumboyet. Sasoy mo na din. Juvie? Si Joby Buyet ba? Mao na nga, Dong, Sasoy, ikaw nakikuan, secret niya. Kauga, maura gyapon tawag. Mga mo. Oo. Sakto tong gingon mo Priscilla nga maura gyapon tawag. Wala gyapon tawag. Inday ra gyapon. Pero way daghan bang hugus-bukus may bawaan ka na unsa man kay. Bam, jay magkisulti ana. Sipiat man. Ana ang misis kaya ko palayason iyang bana. Layason. Yason. Tungod Oo. nga ng ganggang kay bawgid siya nga binuang niya ba na. Diri sa tapaambit ha. Efeso 5 versikulo 22. Oh, nga naman. Mga asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon na si Kristo mao'y ulo sa simbahan. Aha. Kaning gingon nga sundan imong bana, nini nga to sugilanon, dili ka mo ingon nga wa siya mo sunod siyang bana tungod kay ayang bana manggod mo yung nagpabuyag. Bitaw. Oh. Apon eksakto kini imong gibuhat, no? Nga imong kurian, imong giyahan, imong tanawon imong bana kay ug imo nun siya pasagdan imo sang sundom sagdan nimo siya. Wa ta kay asa ang padulungan. Oh. So eksakto imong gibuhat, ma'am, nga panidi lamang. Panidi lamang ka wa ba siya makalapas sa inyuhang inota pagkamagtiayon. Wa ba siya magbuhat og ang iyang sweldo, trabaho ba niyang bana? Ang trabaho. Ang iyang sweldo, ma'am, wa ba makuha Kay basin og kanang nakadawatan siya og bonus, wa itugan sa imo. Ang iyang binuwan, wa makuha Kada. obserbahin lang, ma'am, no? Unya, ang uban sad kanang ang mga asawa nga nung matinga sila kay usahay ko na ikabot silang bana, dili nakadata. Ha? Dili nakadata. Babam. Wala na yung madata, hurot na. Ang uban si Pedro kadataw siya de gamay de Kadataw eh. Bro, datay ko siya. De gamay Okay. Ikaw dahil kinintos lagi ni. May kanami ito mga trabador din nga. Ako na ibawa na pitas. Balamban, Toledo, Karkar, Sibunga. Muli gina sila ka ng midweek, ka ng Miyerkules. Muli gina sila. Kaya mo data ko, no? Data eh. Oo. Datay. Nga, balik. Sabado, ulit. Ko, ano muli mo mong Miyerkules ka? Sabado naman ang kuwan siya. Mo data man. Ngayon, ikabot ito nung ikapoy siya. Wa mo lagi aga siya. Nagupang kwita doon. Ayot! Inya to, bam? Ay, di. Oh. Ito ba? Ano lang, unya sa, ninintanan mo pa ng kamot, ma'am, kanang, ayaw kalimot sa pag-ampo, paggiya sa, inunta, Holy Spirit. Kaya may kingon nga, papuya ang espiritu sa matag kasing-kasing, aro malayo sila sa mga dautan. Salamat magpadagat, ito tuluman yun. Kung ako ang puzzle, tihon.